kita, always say a prayer mga kaisunan. Kung akong pasultihon, asap kita, always say a prayer. Unahon ta magpanalangin sa itong mga Ginoo, atong salamat kay Lord sa maghatag ka namang grasya, matag adlaw. Thank you kay Lord. Huwag ako sa ipangumusta sa makadiyot si Kwan Euroti diya na magmahay taon ni si Euroti. O ang nakumasgutin taon, Euroti diya sa CDO, no? Kagayan di Oro City. Yun na ang atong sender, si Cabo. Kaya ako muli mabayan ni sa kong usawa nga ambot. Okay, pao daw, unsa ni siya. Describe na ko, di ko kasabot o gutsaon. Puno sa rin siya problema. Pero araw ninyo masabtan yun akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ng tadan, ha? Dunay ungo, matod nila, dunay ungo. Gabi imag, iyango-iyango, maadlaw mag, luko-luko. Mura ko lugik balang, ang iyahang hitsura. Ang lawas daw balhibuon, nagtaong pula-pula, ihandos na dire ole. Og inig kagabi, moing kriyong ang gahipirmi. Hadlok mga bayi, bayot ko abanti, kay luokon kini. Og sa ilang pa nag-away, ang bayot bapil di malumay, ay pagkalain ang bayot di kaging, mituwa daw murag sigin ole. Dunay ungo, sangit-ngit mag hupu-hupu, ang pula nga kalu-kalu, dilig yun niya idalo. Karon nga panahuna, mga umuhay tinda, batay mga dalaga, upahan mo niya, ihandos na dire ole. Kabo! Ay, Buang yun ni mo, ay! Dahi, kadang nga daw kaday ni tao, eh. Kasi ka nagplutog isda! Ano, bakit siya? O, wala ka magluto? Nagluto man. Inurunan pero dili perito. Mao na to! Nahimo ng pinirito imong inununan, imong magibiyaan, nahubsan! Ano kang Aw lami day kay day inurunan gali nga pinahubas lami gyud kay day. Okay ra lagi yung nahubas lang, napaig man! Ano paig day? Paig mo lang, di ba? Hindi ay? Ah, Huwag na to sorry. kabab ha! Sorry, Huwag na guys. gito ka mo ha! Sorry guy. Mari! Hala, uy! Halaga pa ka! Nani mo, Mari, uy! Huwag kay pamahaw, Marino. Naibaw lagi ka, Mari. Ay, hibaw-an naman ang guna imong diskarte, Mari. Uy, kuha na kay pattern. Ha? Malasa gid mo, Mari. Nagpaluto ko ginuuna ni Kabong, akong bana. Pero gibiyaan mas kanahan. Kay tuas gawas na kanta-kanta. Nalimtan ang giluto ng inuunan. Nahubsan. Mao nang nagpalit ala kong sardinas, Mari. Ay, ako nalang kaon atong inununan, Mari. Lami inuuna, basta mahubsan. Lakaw kan ato. Tuas kusina ay. Lakaw pang longkab lang dito. Panungkab dito, Mari. Kay to pa masay bahaw dito. Oh, sige, salamat, Mari! Busugad ako, Mari, uy. Salamat kay Mari, ha? Nya, wala kay balita, Mari. Ay, maura to, Mari. Ang imong amiga gigabaan, naputlan o kurinte. Wa na ilaing balita, Mari. Mga gaw sa kong Mari, ha? Sige, Mari. Panghagdaw sa dito, ha? Oh, Mari. Sige, Mari, ari ko, ha? Ari na ko. Salamat sa inununay nga paig, Mari. Araway sa pa yun. Kanahan, ginis Mari Dilia, uy. Abdi, kaayo mo, Marites. Ito yung atong imong kumari nga si Marites Alvarez ha. Na, nagbalita ra nga katong akong amiga nga batik-batasan naputlan ko sila sa kuryente. Huh? Oo, ang libakira. Da, mayra, gigabaan. Pag inaanain unsang kita kita hinoy niya gabaan morain mo. Oh, ay magang liba ko. Basta. Ayaw anak, di na maayo. Gusto ka kita sa gabaan? Kung unsay batasan nadto, pasagdilan to, ayaw pagsunod. Kung karon dili ka makitag away adto, likay. Nga nung taong muli kay mang abi pa lang hadlo ko niya. Ikaw ba? Sa dugay ni mo sigig. Kuyog-kuyog anang kumari ni mo ba? Bida, sa kadugay ka malita mo ka? Bida di ba kami inaanak sa kiniadto taon nita? Ay, di cute. Kabuutan ako, Basta di lang ko hilaptan. Saan, giunhan magyud ko. Giyon sa may ka to. Nganong kaingon magkagiyonan ka? Giyon sa ka to pagdaot? Laliman kag
kuan kanang Yeah. kanang gipanabi ko. Hindi pa nabi, ulo yung nabi. Baho ko na kog ilok, baho baba. Ba gikalabutan gyud giingnan ko nga baho ko gyud kuno kog bugan. Oo na. Hilas siya. Unsa nakasimot siya sa akong baba? Nakasimot siya sa akong ilok? Nakasimot siya sa akong bugan? Hilas siya. Bida, bisulti na itong bayana. Oh, mo isulti atong akong kumari. Marites Albores, probinda sa dito. Ha, ikaw dahil may nakadungog. Dili, katong akong kumari. Wala ka ito sa ka. Anong dili man kumari man me? Mao na diha, para lang itong makakaon diri. Bisag unsan na ihatang yung tabi diha ni mo. Unya, asa ka ng mga pagdaot, isulti niya ni mo, bisag way ka maturan. Unya, ikaw matulog sa dayon ka. Kay, wa magkapagtanaw taon na tubayan na taon. Mori lang itong makikmaritis ni mo. Unya, ang tuyo day, pakar di ay. Pida nung pagbataw ni ta, batal kag buntag oy. Wa ka matuog, mura biya kag damgo. Unsa mura gadam ko ba? Wa ka kasabot anang gibuhat si mong kumari. Kahoray tuyo ana pagka-bright sa din mo oy. Kapo. Recorded by X Thunder Gaming. Makalagot kay niya akong asawa taong klaro ba kayong giruluhan lang ni siya siyang kumari ba? Kung sa lain pag termino, giigbo siya ba? Ipangwarta lang taon. Kay kusog sa kayo tumuhuwang kwarta bayan na taon. Kay kinis ka asawa, mudayo lang sa ikingon. Usay balita mari, usay balita dito. Di siyempre, sulti lang sa dayon siyang party sa mga tao, mga kalihukan taon. Mutuwa lang sa dayon. Kanahan, kini bayana. Hay nita, istorya rin ta. Sa mandong. Hindi ako gusto magiguban makatong imong kumari-kumari ha. Ha, nga naman. Basta, di ko ganahan. Mao to ikaw ban nga uban mo permi. Wa kay mayo, wa to mayo ikhatag mo puhos ka. Puro sige chismis, puro sibak na udsa. Naunsa man sa kaoy. Diri man gud siya nilaban ako. Di ha bitaw din mo kay makapahimos man siya di mo. Kada hangyo niya ni mong kwarta, hatagan man dayon ni mo. Ug wa na ikan unon sa ila. Are din mo dagan res ato nya magdako do hay balita nga ganahan kay ka pero ang tinuod iyor na mug na oy kini ini guman yung sulti sa balita niya nimo mangayo di taon mura bang luluhal ka tubihan na ba Naunsa man sa taon ka, uy. Ang taon ni noon laban na to, imo na hinoong kontrahan. tungod kay nakita ko nga di tinuod ang ipadulti na nimo Sabaw, yun sa ko di tinuod, uy. Tinuod man. Tinuod ko Kato tao. among kuntang ibakira, be. Nagiala ko sa ila. Tinuod, gud naputan sila kuryente, kay pwerte ni titas ila. nyalipay kay kana nya kita sa maputlag uriti para ni mamayo ka Ha? Wala maputan mo sa kuruta, bubayad man ta. bantay bitaw dili ko gusto mo kay kuyo baka tubihan ha pagpuyo na din ni tao ha likay tao na ng mga tao mga maritis kay baba likay gyud ta Kabo, kabong sa bitaw no bigo ka sawa kay di man ka. Dito ko kita sa inyo, ngita ko ni mo, may tao to sa inyo. so tao probida toy tao dito eh Wala, Wato dito ang tawa Sirado ang pinto. sigurado ha kasi dito tulog siya natutulog ka dito mawala din mo tulog ka Nahapit nito magubay yung pulta pag panuktok na ulit to. Hindi pa pre, si China pre ha. Gikan mo tawag ko sa baho. O sorry, ito yun dito. Tomorrow ba? Ah. At baya? Magsugbat na rito. Ano what's the occasion? Ay, wala kon. Ah. Nakadaog mo sa derby gapon. Mo nga, ugmag. Kay Domingo man. Pride ha? Pride ha. Tika ta. Mag-grill ta. Grill-grill, Sumpa ta. Unsa Sumpa, ka. grill. Mutsmuni ka de. Mutsmuni. Gamay na. Sige. Mato ko diyog ma. Madakog fighter 50 o fighter gold. Sige, magrulat ko ni mo ha. Okay pre. Uy, nakaw gutom mo kayo. Yan ako sa bahay. Duto da. Asa mo ka kasawa ba? Nakaw ba ka? Bida. Saan mo nang hida eh? Asa ka itong panuhak ng dako? May gani kaya tagsa mo giyaw eh. Pero di maayo da. Mulak ka siya hindi pahibawan ako. Tunlong sa kunya akong kaon. Bantay lang yun ka. Sulod ko sa bahay. Uy. Yung sigan suga. Usbo na ko ba? Uy. Ano yun? Burn out nga nila. Ay, Dong, Oh. nana sa di ay ka. Di mo ka. Biyaan mo ni Mumbai. Ay, kana, diha ragod sa atong silingan, good. Ano may suga? Ground out? Ah, kuan, Sigaw lang yun ato silingan. Dong, kanang, naputlan ta kuryente. Wala na mo! Sinuputlo din mo ba yung taga-ano, taga-prabayan taon? Nalimot mong kudong, uy. Nalimot ka! Nagamit mo ka na!
Mao gani, nagamit na ako kay nalimot ko. Asa mo ganin gamit ang ginalimot? Kala mo pa, badukol. Yung badukol niya. Ayaw, nalimot ko nga para bayad ito sa kuryente. Maong nagamit na ako. Dami ko, lami, agi naman daklo. Ayaw, basta inuha lang kung sa ako nalimot ng ko. Mao rin resulta sige kuyong mo ng mga taong maro. Mao na nilit ha. Bida, makita ba galing ka, makikuyong ka na bida, bida. Tanaw na itong kasun pa baka sa itong bahay kanahana ka ha? Niya ka ron, usaw naman na ito, mamatay ko rito. Usaw na ito ha? Saan itong pagluto ng rice cooker? Mga tungla, dahil electric pan. O anay problema dong, ako ay bahala ana na may daghang kahoy diha para igsugnod. Kuya, kaya electric pan? Asa mo na ni mo, asa mo na ni paslak sa imong ilong? Ay, sa gawas. Hayahay bitaw diha sa gawas. Sige, sige. Anak ka matug, anak ka higda ka rin gabi is gawas ha? Ay pagsuod din niya ha? Adto ka sa gawas matug ha? Time pa sa ako ra di ay ikaw di ay. Ay, pangutan na ay, porbida sa demoy. Ay, pangutan na ako, nasa ko matug. Basta ikaw, anak ka matug sa gawas ha? Tungod ni imong, katungod imong kauban, tanawa, wa natin kurinti, tungod ni pagkuyong mo nila. Yung sagdi lang kay nakapamantay tubig. Ang buot mo ipasabot nga, magpaputol sa kagtubig. Dito ay takam sa siyang tabi. Klaruhon tani ni tabi. Unsa man ha? Nabayran yung tubig o wa? Sige mo nang bata ni mo. Tubig. O si buti mo sabot. Wari mo bayar tubig? Ambot na limot sad ko. Batay bida, karuhag laro! O lagi, ako laging karuhon lagi. Bigyan mo nga sa mga kaway kayo ni yung daklon! Recorded by X Thunder Gaming. Kini ko nga akong asawa, wapa ba kundi siya kita kung unsag ko matuko. Kada bang suko yung kayo ko ba? Mga ka, baliwa lang kayo niya. Pero ani kayo na, murag niulbog yung kaspar ko sa kasuko taon. Tungkol kinaputlan mis kurente. Pero ako lang yung ipugan. Oh, murag kagkila ko niya ha? Idalayin sa rin drama ni mo. Di man ni drama ko, tinuod na magod ni. Ya! Unsa ba siya problema ha? Kuan, kay Unsa? ay lang ka sukugod ka isog sa nimo ay kay manaman ni. Unsa man na? Man na mag-ahon niya unsa yung problema? Oo, gikuha naman sa gaveco ang meter. Tungo sa ito, ang probida, sus! Bida. Sa pawi. Usay ko, hana, mayo noon! Ang dali mo. Makaraan ka karong maduklat ka kanana ka, ha? Nga nung ikuha mo yung meter, ilat ang pagkaw niya, ipakuha yung meter, probida. Kay wa man na to babayri. Una kuha na itong gaberi, kuha ko nilang meter dahil. Oo, ihatod na ko no or itaod na ko no nilag balik basta mabayran na nato ang Kanangan bayranan. po yung nakuha ni noon, ang problema tao dito eh. Sige lang kana ako lang mangitag sulbad ani dong. Siguro yun dito, ha? Kaya ko, napuno na ba ako? Asa ba itong babae nga nagkakigutan ni mo, paling dito? Pa na uy. Asa ba na? Si Delia. Dili ka itong usa, katong ibuhang si Marites ba? Si Marites, si Gato Tato. Dilia dito? Delia to. Uy, dito marites. Pero Marites marites, ito? siya mo marites. Pero O yan ang sige, Delia. sige man itong panghuwam ni mong bayad-bayad padingli ito. Ina, ipuno ni mong bayad sa kurente. Wa naman diha. O sa'y giwa na, saan ba ni siya? Tuan na mas prisuhan. Sa? Napriso kay gikihag staffa. Mayati na. Sutabla! Ano yung tabladong? Ang yagutan ni mo! Ha? Awa rin klaki ni mo nito. Awa na! Kap. Ang sumaya to, Kabo. Kap, huwag kailangan mo doon, Kap. Ikaw rin kita. Ano man doon ay problema? Ako, Kap. Ako lang tanay prinda akong TV ni mo. Katong 42 and 6. Oo, Kap. Kato. Katong flat screen. Oo, eh. Kap. Kato. Wa pa di mahalin. Murag gibaligyan naman to si mo asawa. Ano sa ba? Gahapon. Nagkalalis gani sila adto kay ngano ko naman palit siya ng TV nga may utang man di ayang mo asawa sa iyang gibaligyan. Ha? Oo niya. Ang maong TV ninyo mo iyang gibayad. May usa! Kanahan ka! Kanahan ka! Nita! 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 Are! Asa TV na to? Asa TV na to? Ansa? Kanang wa na dong ako nang gidispatser. Unya! Imo gidispatser! Gibaligyan mo niya ay mangalin. Wa, kay gihapak man sa atong utang niya. May huwang bayata niya. Unya, ang atong utang niya abot naman og 20 mil. Nya, wa man kita kabayad. Mao to ang TV na lang ang gibayad nato niya. Nita! Ginoo ko. Kakakudugan. Hindi ko utak kudugan. Ano ka? Huy! Ay, binuha atake-atake ha! Wala ba tayo kwarta? Ana, matutil na niya kung sila atake-atake! Mahal nga, bisagasaan ka. Tubig! Tagay kong tubig! Kaya malasyon kong ginawa! Tubig! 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 Wa tayo tubig dong. Lapot lang ta ganina. Wala sa mo din ako ginawa. Tabang! Tabang mga siligan! Tabang! Tabang!
Apit ko takiha taon, disol ko nga tungod sa kong kalagot. Karon, saan may na ako? Maluwas ko ganing problema na ako. Tubig putol. Nya, TV hurot. Suga putol ko ang meter. Saan may na ako? Saan mo? Sa kalihok. O sa kalihok lang yun. Nya, saan naman akong asawa? Ako rabang usang trabaho taon. Hindi naman taon maduklan. Ugdok ko ni akong asawa. Kaya waman saan ako duklan. Kaya pinanggap rin ako. Balik ito bagi ko niya. Sa buhaton ako ni Bam? Tubig putol. Suga putol. TV Beligya. O saan mo Bam ha? Kung kami bisulti yun. Basahin tayo sa Bible be. Kabo. Hello, Ate Pres. Sender karon. Ya, dawa ko yan. Si Dudong Kabo. Dudong Kabo. Kabo. Nya kanis Kabo Ate Pres. Ko ani siya kanang asawa babadlungon. Si kuyog-kuyog ng mga baritis niyang mga amiga. Anton nga nasa kwarta makalimot lang siya kay mga sigil lang silang panlibak sila yung sige tao siguro. Bargastuhan na yang mga amiga og pagkaon. Wa sa kalimot siya nga katuring kwarta ha para Bayad sa kurinti, suga og upan pa. Anton nga baligyatan niya yung TV kay mangita siyang pagi kay gawal man sa Kabo yung asawa si Dita. Ngita siyang pagi gibaligyan TV sos ang gibaligyan na tipres katum sa tao nga naiutang si Dita. O gibawi rin ng TV, huwag pa rin, huwag ka dan. So, bakit yung problema ang Kabo? Putlan siyang suga, putlan siyang kurinti, putlan siyang tubig, putlan siyang tubig, baligya pang TV. Usaon ko nun niyang asawa. Bam, palihog, basahin ko nun ko diha, na yung babasa diha, bam? Na putlan TV, putlan tubig, baligya TV. Sa pagsugod bitaw sa sugilanon Gulyat, tinga na nagduda na ko daan kay katong itong unang panel sa sugilanon nga ang isdang inununan na himong pinirito. Kunya iyang ibaso lang iyang bana. Dili pa na katungdanan sa bana ang mag-inununan ng isda sa asawa man nakasagaran. Asawa yun. Ang tanang mga buluhaton sa bahay ba, masawa man yun, di ba? Adi na si mga bana nga mo imuluto labi na og kanang doon na may mga bana Gulyat nga hilig jud mo hilig yung ginoon sa si Kuan ay Mark sa Bangkailin ni diha anak ni Mirna og ni Buster Jimmy mao na Bangkailitire ay yung bana man may tigluto diha sa Mark. Dili atong kauban Gulyat ang ana si engineer Ariel Mangkaw sim jud ko di magluto mo sa ila tayo. Siya dyan magluto ko, no? Sa IFM si Idol B siya jud ko di magluto sa ila kay mato pa niya nag-edad siya gruse kamao na siya muluto humba. Bam dili sa ingon ko ano pag kuanong Lisa sawa na nibiya namin sa balay sa ilang mama Gorya. Ako nagitigluto sa mga bam. Hangtod nga nidaot na nagmayo sila si Lisa, si Alvin. Nidaot tumayo? Nidaot kay ako may tigluto di ba sila kadahan o bakit mo? Kay mga gagmay kayo sila kaon. Ako na nidaot taon. Ako kayo. What ko kay ert anong luto. Balik ta. Doon na tayo paambit dire kung ari ka dire sa Isaías 1. Versikulo 19. Kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa maayong abot sa yuta. Apan kung musukol kamo og dili mo patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo mo ay nagsulti niini. Ako ning gibasa kay naghiskop pungod sila silang adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton ug adlaw-adlaw nga mga pagkaon, tubig, kuryente, walang ang inununa na pagod. Muna ako ning gibasa. Nga maatras ko diri sa Sirach 26 versikulo 2. Gingon dire ang usa ka maayong asawa mao'y kalipay siyang bana ug magkinabuhi siya diha sa kalinaw. Ang usa kamayong asawa o usa sa mga bililhong panalangin nga gihatag ngadto kanila nga mahadukon sa Ginoo. Dinhi kini akong gibasa kabo mo din di mo kabo kanang gingon diri nga mayong asawa nga mahadlukon sa Ginoo. Ang ako aning punto is kanang wa ba kamo makalimot sa pag-ampo kay karon bitaw sa mga misa sa naglakat ang nobinaryo sa Senyor Santo Niño Ate Pres ningon dito pare nga nagwali ka ganiha ang ato kuno adlaw-adlaw nga pagkinabuhi kinahanglan man gani kita nga mangayo apan kinahanglan sa jud kuno kita magpasalamat kunya ang ato kuno pagpasalamat makita na pinaagi sa pag serbisyo ug pagtabang sa isig ka tao kani sugiran karon naglibot nato no mura unsa ba simple kay una napagod ni matagdas bana yung bana mo ikaw man sa iyon kumari kuwang ang singan ini kuwang ang ilang pagkinabuhi isip sa kamartiayon murag wa kaayo masintro sa eksakto nga pagkinabuhi no unya labos sa tanan masigapoy gamay apan nimo Kabo ang gingon dire nga
ang maayong asawa matagamtam nimo kini, makita nimo kini ngadto kuno sa mga bana sa mahadlokon sa Ginoo. Ang punto nako is kanang sa atong pag kinabuhi isipang tiayon, dili kita malimot sa pag-ampo, dili Mauna. kita magsalig nga muna kay ug ari ta sa New Testament na naman to si Jesus nga wa ka mo'y mahimo kun wa ako. Mao- So sa ako nang gingon balik ko sa estudya, balik ko na to nga pagsugodas drama Ate Pres, nagduda na ko kay ultimong inununan na nahimong pinirito apan ang bana mo iyang gibasol. Ikaw Ate Pres, asawa man jud kay salig din nimo pag inununan Dili, ay. mo pinirito sa isda. Kinahanglan ang babae man di mo hikay ba andam pa sa kaon sa imong pamilya, no Oo di ba? ba? Kung doon ay bana nga gusto mo luto, okay ra kay naman say tao nga lalaki nga ganahan mo luto, di ba? Oo. Parang idol man ka. Sa ato pa, kung mag-inununan ka, ang itsura gid sa isda, ibutang nimo, labi na kanang mga, gitawag ko dalagang bukid, kanang sulid, ping-ping pa na no, pupuha man na no. Ug imo nang inununan, inigbubo mo sa suka, muluspad man na siya, and then kung mo prito na kinapagod, nilagom na. Nilagom na. Ay, ako, Ate Pres. Yan naman ang sarili. Kaya yung kung tanaw na yan. Oo, yan naman. Ping-ping, ihapon. Ano ka naman, oh? Tuda ko, paso, tihon. Arnel M,